Daghan na kay bunga ang akong tinanom nga kapayas. Ipila ka mga simana, hutol ko nag-harvest ng akong kapayas, ibaligya na kong merkado. Di pa kay kong asawa kay daghan kong kwarta. Mas bintaha gyud nga maminyo tag batanon kay kugihan kita mangitag pangwartahan tanawa akong kapayas. Higmuon ko ni kasinda ni mga kasagingan. Ig-uli sa balay ang akong asawa nga batanon tayo. Lami kay bikangkang kay grabe kugihanan ako. Tara akong asawa ay nambit pa. Bisag inanan akong asawa mo di kayo malipayon ug ako yung katubang kay istorya. Pero kibaw ko nga kuan siya nako, believe siya nako. Proud siya nako nga iyang bana kay perting kugihanan ni lugar. Duolo na akong asawa bikay. Ida. Mag-amag din akong asawa mo iwag sa gabion. Sabi tao ni akong banaw. Sira giganahan na iyang porma-pormadang inana. Di palang dyan kumaluoy ni mong tawhana ka. Hagbay ra gyud unta tikang gibiyaan. Kinsam ning tayo ganahan na nga maglakaw ta ning merkado. Mura jud tag nakakuyo ganig amahan or apuhan. Paita naman ning tao na nang inana nga style. Oy, padung ra ba diri? Naw mura ra bag si gayot. Day. Ada. Karon uli ka day. Gani mo no? Naon ta? Mga bigotam na day ka? Gikan mabiya ko sa uma nagtanaw ko to kung mga tanom dito sa uma. Nakusan mo taon. Kaya ito mo, dyan mo na ay. Ako yung musugo, ano palungag nga. Kabalo ka ha, akong edad. Bata pa ko, mga 25 anyos pa ko. Dapat, ikaw na liberal, ano mga lungag diri sa balay, yuga sa plato, panglaba. Kaya nga nung, bawal ko ma-stress. Kita niya. Imo pamihinon. Ako mo'y maningkamot, pangitag trabaho, pero pangmorta, pero lungago niya dato niya. Ako pa di ay magatiman ang nidi ay. Saan mo? Kaya nga no, 12 anyos pa lang ko, imo na kong gilutas. Gilutas, gilugos ta ka, pagpakaog lugaw ra. Kaog ka oy? Wabi adyo ko natagbo, ano, mga disco, mga inom-inom og beer, mga barkada, Unya, kuyog-kuyog. nganon dili man kunin mo dadon dito be? Nganon dili man kunin mo dadon dito? Basta lang. Gusto dyo ka mahibaw. O sige, sulti ko, nganon dili kunin mo dadon dito? Wow ko nga kuyog ka kung every time magsige ta og laag kay nang ano ang akong mga barkada moingon sila naumsam ni mong banaw buti naman anong tigwa nga Ayaw! Ayaw! Nasaktan ang puso ko ni mo ana. Umiyak ang puso sa pamailain Paitag di ay di ito pa di ay di ko nimo ang kunon nga imong bana imo ko ang kunon nga imong papa. mo ako ingon nila Agoy! Yes! Ang puso ko masaktan niya na. saan rin ako nga ang pagmahay na amjud na Nga, sugot ka, magpapakan ako. Amin o, amin o. amin ko pa ay pwede Paita mo yan, mo rin. Palalab ka kayo. Lab. Ay ka maayo lab kay bago naman tang minyo lab. Ang habang ka tag apartment lab kay para sad lab uy nga imigsagit na kog alab ba. Ikog tas imong ginikanan makadungog niya nga unsa man bayhana kusog mo kay sagit. Maikog tas imong ginikanan. Mas bintahan lang ba? Ikaw na huna ka ng wala nga maglain ta kay. Ano siya kung gusto kay para nga makad buy no mayo ba? Mao gani niya. Basin diya sa unahan ay paabangan diya mga apartment. Ato ta dito kay may manang apartment at abangan lab kay may nang inigsagit ako kusog kayo bisag kinsa way makadungog diha kay kita ramang duha. Sige. Ato ta tsunami ka tag apartment. Pero tay sa daghan makakag dadihang kwarta. Okay. Ba, ka nga. Sige kung big time to sa trabaho. May sa no yan. Kuan sagug ka kanang mura man sagug ka kanang Black tama. American ba? Kapo kayo Tipo na. Bawa na ka sa akong bot ipasabot mo Nagkasabot ako na. Unya, mulakaw na lang ko na. ikaw na aglungag dito Ato ko sina. Magkugi kong mayo, ka para mulab-lab ka na ako. Lugas na to ha lungag sige na ko na Sige din. May adlaw, day. Hello, ma'am. ari diri lab diri yes Awan na may nakabarog lang day kalagoy. Kanang nami pangutana ba? Day ba kanang naay paabangan mga apartment diri day? pero makauyon ka mo kisa man lang imong kamuram duha mo puyo O kaming duha sa ako ang lalab bago ming minyo. sakto kayo kay ang apartment diri god may taas siya
Dayo, no need na siyang aircon kay sa babaw, airlaps man kay siya lapos sa hangin. Oh, kana mo na mong gusto sa mga love kay may nang Pwede mo magtuya-tuya sa babaw. Nana ba? mao ba? Nya sa dapit, pwede mo nimo tuluan. Sige, tuluan tama alik. Oh, sige sige. Dali lang, mas maayo lang. Oh, kana ay mo na. Ah, mao ni. Oh, mo na. Ah, sakto jud ay love habog kay apartment love. Pwede tatas kinatumyan love. Gagawin kita ba? Oh, sa Ato sa rooftop. Oh. Kunahan jud kay siya mamunya. Oh. Kana ang sulod lang mo dira kay naara may mo entertaining din ha. Ah, Pero nara. ay sa man kanang imong haning kuan. Oh, bana na ako. Oh, bana na ako ni. Oh, love kay ni na ako kung bana. Oh. Isugal lagi punan aw. Oh. Sige na. Sige Ano na. sa dog isog-isog pa nan ni love. Ari na tataw na ako, ana. Ikaw ba mo tan-aw pa sa day kag lain ha? Dugito na ako ng mata nimo ayaw ni ana. Ay, gusto na mag-awan. Di ba ko na ko mata na ko lang. Kana ato tapos kinatumyan kay ano ba gusto nimo? Ah, Ya, tong bana. Butang ni muro maniluhi ang papa. Abi ko ako ra may nakabana og gorgor na yan na pa man sa dailain. Ako tong ino na kong bana oy kay ngi. Kalain. Luto na, day! Day! Asa mo si Day? Day! Asa mo kung asawa diri wala man? Day! Sa Dara, ka di uy. tao ingon na ka di. Di magagikan. Da dito ko dong ay kay paglakaw nimo manggod na ining ari diri. Unya. Ti ayon nangutana sila og asa dapit ang apartment mo to kung gitudluan. Ay, si Lucky imong gikuan ha? Lucky na kay Lucky ha? Nang sa nang taong ka dong Ay, ko bawo ka na ibatan una kong asawa, maibgan pa baya na. birthday ka ba? Na-amaze lang ko dong ba kay iyang bana. Grabe kurtaan kay dating dong ni. Purtahan kayo. Ya, Na di apartment din mo, may apartment din hiya atong lugar. na apartment din sa mga itong kasya. Dito sa dito. Oo nga. Ay, bagay day. Uy nga. Grabe to hanay. Mga dato kayo. Kurtahan? Dating ganahan ko sa laki dong. Ano man? Takang ni kwarta puno jud kayo ngayang karsunis ba mo kwarta gi soda to ya yang kau budot-budot murag naa po ti kwarta mo ganahan ko na nga laki gud. Ato kuno tuon day. Kan ana to na para makakita ka sa laki. Tara. Kan dali. Taagyan nila buha man din ang lanan. Ano sila dong ma'am. Ma'am, sir. May buntag tay, may buntag. Ay sa ayo pagtatay ma'am ako aning bana. Ah, bana din ni mo. Okay na day. Ah, Okay na day. kanang love. Dara, ato ba nga sila love, ato ba nga love. Sapa ni mamoy? Patatay-tatay pa ko nga imo na bana? Oh, kung bana. Hilos na! Nung sa mong taong ka! Mo na imong balayin, patatay ka na ko, guwang mo mga anak ko, ganyan, mo na ako nga mahal. Oy, ang Mo na imong apuhan. Oy, ang importante daghan ni kwarta, love ko ni. Ikaw ba? Nilaban ko nimo sa paganga nagitatay ka pero kanang mo singgit kanila imong sagita mo kay batasan. Musuko ko ana. Nya tanaw sa kuno day. Ha? Palidi pa kana ko nga gapo po ko gamay nga maguwang ko gamay na. Nya tanaw ko. Tanaw ko na. Gapo pa kini sa bihanan. Nya tanaw yung bana ko no. Mura man gina iyang abuhan. Nya palidi pa kana ko mukuyog daghang tao. Ang importante na ang kwarta ta. Oh, naging sudang bago. Oh. Kailangan ko mangilala ang laki kailangan ang kwarta. Ya ganahan kaniya gani daghan si kwarta. Oh. Ano sige kamo to niya. Suot ma magbaylo ta ma. Ari ka nako. Oh, sige. Gapong ko gamay na. Sige Oh, musugot ko. Oh. Nya, kana bahala na lang og daghan kag kwarta kay mo gyapon di na mo usab imong itsura Oh, kay sa ari kami na. papo man Kami na. balagway kwarta. Kami na. Oh, kamo na pero ma'am, nakaputan na nimo. Musugot ka na akong bana. Okay ra ko ma'am halag bating naong basta na ay kwarta. Magpasama nang walay kwarta o nya di man ta kakaurong tarong. Oh, ya sige, musugot ka na akong bana. Ay, Dili ka.